Tulo ka matindahan sa sangi barangay Paho, Lapu-Lapu City, ang naugdaw sa sunog pasado alas 5. Kaganinang kanahon, naglambigit kini sa usa ka tindahan sa motor parts, usa ka sari-sari store o usa ka bake shop. Naabot ang mga responding fire trucks alas 5:04 sa kadlawon ug higpit nga napaog ang kayo pagkalas 5:35 sa buntag. Wahinoy kitahong naangol o nagkalas tungod sa sunog nga nagbilin og umabot sa 80 mil pesos nga danyos. Gisusi pa sa kabumirohan ang posibleng hinugdan sa sunog. Matod pa sa guard sa MECOM nga nakakita sa likod daw kuno sa motor parts nag-start. Pero dili pa sad mi maka conclude yun kung unsa gyud ko sa sunog.